Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan na paminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Minda, Minyo ug may mga anak. Pero may kaugalingon ng mga pamilya. Maong ako na lang usa ang nag-abang sa akong gipuy-an. Tagua lang ang akong address sa Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong diabangan nga pay nga akong ginegosyo. Aron ninyong hisabtan, sugdo na ako sa dihang nagsabot pa mi sa tag-iya sa bay. Ingon ni ini ang mga panghita ko. Wow! Nindot man din ni nga bay? Pila ka nito'y abang sa monthly ani? 15K. Ay, pero ang problema, ako rang usa. Wa man ko'y mga anak nga kauban. Kay naa naman sila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Daghan man ni kwarto. Pwede raman sad nimo paabangan kada kwarto. Ikaw ra gyud bahala. Ay, mao ba, ma'am? O sige, ma'am. So, okay na tani ha. Magpinirmahay na ta og kontrata ha. O sige. So, mao na to. 3,000 ang buwan sa kwarto o niya 100 ang tubig per head. O, sir. Sige. Mukuha mi og duha ka kwarto dinhi. Kami sa akong anak. Sige, salamat, sir. Basta kay monitoran lang yun ang ilang abang ma. O, dong. Unya, unsa ako nang bayad sa kuryente ana? Aw, naramay kaugaling mga submitter kay ipaabangan man day kuno ni tag-iya ang mga kwarto sa una. Unya ang tubig kay tag 100 per head sa akong pangayo. Naglista sad ko sa mga nangabang dinhi. Pamayo na ma kung mauna. Unya, kanus aman man ko sa kabuan ang una nag-abang diha. Kaya ma'am, pangyo asak ko be. Atak-tak man gyud ko sa kong trabaho eh. Yawan ako'y kita. Ang nabili na akong kwarta ma'am kay ako nang ipalit og kining pagkaon namo. Mao ba? O ma'am. Bisag karon lang gud ma'am. Ay, sige, ilista ko lang na ha. Basta kung makakwarta na ka, bayra lang ko dayon. Oo ma'am. Salamat kay ma'am. Ma, naunsa naman ang pila namang kabuan nga way naghatag sa bayad sa abang nagpuyo diha. Malagi na, ay, sige ra maghangyo. Di na pwede ma, oy. Paringla na. Ug pugsa nga mobayad yun. E kung dili ka na mobayad, mapugos na nagpapahawa nila. Dili mi ninyo mapugos eh. Ha? Ngano? Doon na dito kontrata? Oh. Huwag ka magkatingog tungod kay nahibaw ka nga watay gipirmahan. Maong paabot mo kanus ami mamahawa din eh. Recorded by X Thunder Gaming. Mula ko kay na kong sayo, nga nagpaabang ko sa mga kwarto, pero ako'y kibuhat ka kontrata, aron unta papirmahan nila. Mahadlok sad kong mamugos kay ako rang usa, o wako'y dag-anan, ilabi na nga mga lalaki ang nag-abang sa mga kwarto.
Morning misuway kog hangyo sa akong usa ka anak nga paarion sa akong gipuy-an. Unya, Ha? Nagpalaban pag hindi kasi mong anak. sir. Tuman lang unta ta sa atong sabot, sir ba, para wa nay samok, sir. Sir, nakiksabot og tarong nga akong inahan. Og yatagan pag yun mo og lugway nga pila ka buwan. Basta kay dili mo makapapahawa na mo din Saon man nato ani dong, uy. Tung kaabon ta lang ilang mga kwarto ma, basta manglakaw na sila. Yun ang gilabtan ninyo ang among mga butang. Kay mga bagga kay bugnaong. Kamu na kay mo na atraso na mo. Kamu ba isog? Ikihat na mo trespassing. Time para good. Nganong kami na may imo ikiha, ha? Ikaw mo ay bayad-bayad? Unsa naman ni ako ibayad sa tagian ning bay kung kamo nga nag-abang sa kwarto dili mo mobayad? Huh, sa ato pa. Dili ni inyong bay? Ug nahibaw ba ang tag-iyan nining baya nga inyo nang ginegosyo? Mao ba? Nagpaabang na di ay ka? Oo, ma'am. Sige. Ako'y mo papahawaan na. Pero sabot tang daan ha. Na ako'y porsyento sa mga abang per month. Unsa? Unya akong ani mo? Mao gihapon. Kay ginegosyo man na nimo. Pero, ma'am. Kay kung dili ka mo sugot, ako mao'y mukiha nimo. Wa sa atong kontrata nga gihatagan ka og pagtugot nga negosyohon nimo ang mga kwarto dinhi. Pero, nagsabot naman tangdaan, ma'am. Nga pwede na ko magpaabang og lain, di ba? Oo. Pero nausab ang akong hunahuna. Alkansi man kaayo ko. Tuman ang tasasabot ha. Para dili ako'y mo kontra nimo kay kun buot huna-hunaon, wa kay ikasukol kun ikihati ka. Unsa? May pagbahawa na lang kadiyama. Asa masag kumubalhin in taon dong, uy. Dako kay gasto kumubalhin na sa. Ayo! Minda! Anong ni Maayo! aman iyas bay? Pahawa na dinhi. Ha? Ma'am, tilintaw ningon anak kadali mangitag kabalhinan, uy. Wa ko'y labot. Sige na, pahawa na. Okay, hatagan ti kag usa ka semana ha. Kinahanglan nga hawa na ni dinhi. Unsa? Usa ka semana? Naghatag ni Hinon og dakong kasamok ning akong pagpaabang sa mga kwarto sa bay nga akong giabangan. Ilabi na nga way klaro kasabot ang tag-iya sa bay, ingon man ang akong gipaabang. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa pagsabot pa lang namo sa tag-iya sa bay nga akong giabangan, siya mismo maoy miingon nga pwede na akong paabangan ang mga kwarto. O miingon pa siya nga ako ray bahala. Pero karon, iya kong giingnan nga mangayo siyag share sa akong kita sa pagpaabang. Pero maura gihapon ang akong bayad sa pag-abang sa iyang bay. Angay ba gyud ay kung mohatag niya og share ana nga nakabayad naman ko sa abang sa bay? Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wa nasad ni siya bayad-bayad. Maong napugos ang akong anak og lungkab sa kwarto ug paggawa sa mga butang. Ug gihadlok mi nga ikiha mi og trespassing. Pwede pa gud di ay na nga nag-abang raman sila? Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa takiya nga miuyon siya nga mag-abang ko sa mga kwarto. Pero, wa na niya ibutang sa kontrata. Karon, kung dili ko nung kumuhatag og share, iya kong ikiha. Kay wa ko no sa kontrata nga nihatag siya sa pagtugot. Nabagyo day kaso sa mga ingon ana? Ikaw pa katapusan. Nakadungog ko nga naay gitawag nga grace period kung magpapahawa ka sa nag-abang. Og 3 months ang akong nahibaw-an nga ihatag nga tagal ana. Tinuod ba na? Pwede ba na akong irason sa tag-iya
para matagan ko niyag taas-taas pa nga panahon para makapangita ko kabalhinan. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Minda. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema, mga nabuagan, napasakitan, gibiyaan, nasawi, na hurt. Sagdi lang, ana man na ang gugma, risgo man ni usahay, move on lang gud ta. No na pa may daghan din ha, may magmahutdan ang isdag, ang tubig ug isda na ayaw lang yun gawa og kanang hope, no? Sagdi lang, ana ra gyud na, may pag-ipadana ninyo inyong suwat be, atong pagahisgutan, tubagon nato, malingaw pa ta, no? Ato na lang ikatawa atong mga problema, no? So, pwede ninyo ipadana inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun na ha, klase-klase, syaro pa mo. Wag yun mo'y rason nga nun, di na ninyo mapadang inyong suwat. Ay mo kauwaw, ay mo kaikog, di mo mahadlok. Kibaw ka, na-appreciate yun na nako kaning ato ang programa tungod kay genuine kaayo ang mga suwat ug suliran nga gipada. Di gyud tiaw guys, daghan kaming madawat nga suwat unya. Kanang real life gyud ba and makalipay baya nga maka-realize ka nga kitang tanan naagyo problema. Dili ta exempted sa problema ba? Naagyod, no? So dili ra gyud ta maguol, no? Ug pag-ayo, of course, no, makaguol big na problema, pero remember lang yun, have a glimmer of hope, no? Dasig lang, salig lang, no? Nga just as any dark night, moabot ra gyud ang buntag. Dadating din ang umaga, basta tayo'y magkasama. Unsa ba? Muna, padayo din yung mga suwat, kuyog ta permi. Pila ka tuig na ta nagkuyog aning ato ang programa, no? Maskig asa man mo, naamang gani uban nga, maskig nanas laing nasod, adto sa YouTube, ani sa ato ang DYHP, nga RMN Cebu nga Facebook account, maminaw, no? So, kay, dili gyud, lahi gyud ka nang naanda na nato ni, ato ang programa, ha? So, si Minda mo'y ato ang letter sender gikan sa Lower Mohon, Talisay. No, Mayor Samsam Gulyas, Congresswoman Rhea Gulyas, kumusta mong tanan din ha? And ato ang letter sender ning ingon nga ang iyang problema naman ni siya'y balay abangan nga gipanegosyo di ay, di ba? So, iyahang dakong sayop kay nagpaabang pero wa lagi siya'y kontrata. Sus, wating ini na absent ngayon is Ma'am Minda pagstorya na to anang isuwat gud sa papel, di lagi pwede. So anyway, mao ni iyahang problema. Una pangutana, sa pagsabot palang kono nila sa tag-iya sa balay nga iyahang giabangan, siya mismo maoy niingon nga pwede niyang paabangan pod ang mga kwarto. Lesor, unya sable iyang ipasablis. Unya, niingon pod kuno siya nga siya ray bahala. Pero karon kuno, gina na siya nga mangayog share sa iyang kita sa pagpaabang pero maura gihapon ang iyang bayad sa abang sa balay. Angay bagyo di ay kunong muhatag siya og share na nakabayad man siya sa abang sa balay. Tumi dapat dili. Kay ang inyong kontrata inyo. Sa pagpatugo imong kontrata, pagpasablis inmo pod sa mga sablis nimo. So, murag siguro kay nakakita siya nga og kanang avenue nga makakwarta kana ganing usual batasan sa tao kana gay mag-greedy sa last part, no, mahakog sa last part, murag mauni si ma'am mauni ang kaning tag-iya sa balay, no, pero di gid unta makiangayon kay mo naman inyong sabot nga ginan man kay bahala, so dapat unta wa. Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wala sad ni bayad-bayad, maong napugos ang iyahang anak og lungkab sa kwarto pagpagawas sa butang o gihadlok mi nga ikiha sila kunog trespassing. Pwede ba gud na nga nag-abang raman sila, dili gyud pod pwede kay naaman na katungod man na nimo pod nga mo mulunggab kay para mapaabangan na pod nimo glain. In the contract of lease, basta maabot na anak, dugay na kayong panahon, nga pwede gyud na nimo ma-open, pero I suggest kung ipa-open na nimo, dapat na itanod, na i-witness, unya ma-inventaryo ninyo og tarong og sakto. Pero na proseso na guys ha, kung saan ninyo pagbaligya ng mga
mga butang ha, dili na inana kasayon-sayon lang pod ha nga mo imong gamiton para bayad sa utang unless naa nakabutang sa inyong kontrata. Ngunang ningon jud ko nga dapat gyud at all times labi na ni mga abang-abang dapat naa gyud nay dokumento. Di pwede wala. Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa tag-iya nga niuyon siya nga magpaabang ko sa kwarto pero niya giibutang sa kontrata. Karon kung dili kuno ko muhatag og share, iya kong ikiha kay wala kuno sa kontrata. Iyang pagtugot na abadi ay kaso sa mga ingon ana. Ikiha siguro for sum of money or collection kay murag makalusot siya pero akong suggestion ani ba paghusay na lang mo be kay kanang nya i-put into writing ang inyuhang kasabutan kay gamay kay siyang butang para lang maghinulgaay mo nga may mag-agi bangka nagkita ka so maybe kana nga kanang okay kanang pwede bag paubsan nimo ako ang abang unya ang share ani hatagan ti ka no sa mga ana or unsa inyuhang sabot unya iput into writing na nga ikaw sad mga bangta no minda na absent lagi jud ka ningon dug ko nga dapat na agud tay kontrata kay sabton gud nato kay di gud ta maka sure manggod usay may lang sugod unya mag-read this last part basta nanay kwartang makita magkirap-kirap namang mata magdalar-dalar na magpanan-aw sulisod gyud pasaway dokumento no kay usahay, if it's not in writing, it did not happen. Diba? Remember, if it's not in Instagram, if it's not in Facebook, it did not happen. Ana ra po ng legal class. O wa na permahan, wa gisuwat, posibleng malimod, it did not happen. Ikaupat, o katapusang pangutanan, nakadungog kuno siya na ay gitawag nga grace period kung magpapahawa sa nag-abang. That is correct. Og 3 months ang akong nahibawan nga ihatag nga tagal ana. Tinuod ba? Pwede ba na akong irason sa tag-iya para mahatagan ko niya og taas-taas nga panahon para makapapangita og kabalhinan. That is correct. Dili pud kaniya basta-basta. Kay sabi may kontrata no. So dili pod kang kanang grace period depende na no sa inyong kasabutan yud pod. Actually about a month will be ideal or fair or safe for the both parties, not 3 months. Pero kung mahangyo ni mo muna kung hangyuan na lagtarong para makabalhin ka, no ako di gud madanga magsinuwatay na lang mo magpinirmahay na lang mo then hahawa na lang unya hangyuan na lang siya nga gaikog saktong panahon ug oras para makabalhin ko. Okay? But again, going back, gentle reminder gid natong tanan guys nga please lang next time put into writing everything because if it is not in writing, posibleng it did not happen. Mga sukintig paminaw, hinauton ta ka namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.